what's up mga mari mga pare? For today's video, ako ipakita niyo gaon sa video sa likod. So for my second day diri sa Negros, diyan namin sa Carlos karon gimingaw ko diri sa mong bay. So nagluto akong brother og humba. Ayan, Ryan Franco. So sige ra balik-balik og pasayan mga mari mga pare kay ma'am gudi akong paborito. Kana siya nana siya butter. Ayan, lami kaayo. Asa to isda ako na kayo. Ha? Sa likod. Sa likod. Pamoto mga maripari sa una, diri mi nagdagandagan ni Vic, diri mi ga video. Init kayo ako mga alaga di ay. Bella, kasi. Akong kasi. Walangga kayo ni akong kasi guys. Oh, si Kobe. Palangga. Ay, langga kayo na akong papi ay. Si Bonsai. Abi, hala kaluig now. Ihatod niya na nga ito sa kuan, Shell. Naadiri isda. Kana. Ananay lang, kalayo. So, diri mi sa na mag-video-video. Diri mi mag-video-video sa na mga maripari niya. Diri ay. Na, bana, bisag asa, na asawa. Hala, matumo na na daghang asawa. Patay, ayaw musugot na. Diri mi sa na mga maripari mag-video. Vic di gamay. Vic kayo ang lobby akong gitanom. Ayan. So, kita na ko niya mga maripariya ang isda nga magisugba. Ko ay. Ayan. Akong brother Miko. Mao na. May pagka-idea ni Uda. Dili isod og daw bali ba. Ayan, dako kay isda. So, inana akong ganahan mga maripare basta mauli mi diri sa San Carlos. Gusto ko maglutog daghang sudan, lain-lain klase kay para mapagpilian og kaon. Ayan kay panagsara mo sa mi mauli diri. So moto mga maripare mo ni ira nga palangga. Na. So diri na ko tubak kong video mga maripare dahil salamat sa paglantaw. God bless. Bye-bye.